Tanan siguro nga mga LGU, may mga residente nga sa pagpaeskwela nga walay bugto, walay swerte. Kasagaran na paundang, dala sa dili mutugot nga kahigayunan. Kakuwang sa kwarta pang matrikula, pagkasakit, panginahanglan nga manarbaho una o may kabilingan sa pamilya. Kasagaran mo ay rason nila nga mapaundang sa formal nga pag-eskwela. Gitanyag man ang alternative learning system sa kagamhanan, pipilara ang mga kabataang nahikawan sa pagkatuon ang makatagamtam. Ug sa pipila kanila nga sa ALS na tabangan, tinausab nga sa pagpangita og trabaho, lupigon sila permis sa mga graduate sa formal nga university. Dinhi sa Tagbilaran City, sa pagpakig-alayon sa United States Agency for International Development, napasugod ang Opportunity 2.0. Usa ka proyekto nga magpahapsay sa sistema sa pagpataas sa kahigayunan sa mga out-of-school youth. Sa kahingwaan sa gobyerno og trabaho, ang Opportunity 2.0 mao karon ang nag-abuno aron ang kabataan nga nahikawan ang mga kahigayunan sa anaa sa formal nga edukasyon matumbasan. Diri sa Tagbilaran City Hall, gilagdaan ang tinabangay sa mga anaa sa negosyo, sa gobyerno ug sa mga pundok sa mga tao aron ipahiluna ang regular nga bansay sa mga ALS nga graduado. Ang DTI may libreng tambag sa mga negosyo. Ang TESDA may scholarship sa katakos pagpanarbaho. Ug ang mga negosyante may pamak interview aron anaron ang mga ALS graduates sa pagpang-apply sa trabaho. Salamat sa USAID Opportunity 2.0, nagkadaghan ang mga kabataan nga nagtuo nga may mas lapad na sila nga kahigayunan nga makiglambigit sa mga kalihukan nga alang sa ilang kaayuhan. Gikan diri sa Tagbilaran City alang sa Maayong Balita Central Visayas, kini si Ray Anthony Chu, PIA Bohol.